dinhi sa atong kinabuhi, labi na gid tang mga tiwasonon. Ang tiwasonon naman karon kay 62 naman. Mga dual citizenship na ba? Na anay Filipino o senior citizenships. Doon na gid tay mga plano sa kinabuhi. Lingay mong tupad na naa kay plano. Wag itaw way plano nagit tay plano. Unya doon na sad tay nahuna-hunaan na pamaagi unsaon pagkabot ang atong mga plano. Nya kung dili gid ta makabantay, usahay ang atong plano dili nato makabot kay ang atong pamaagi wa maigo. Ana, ako'y plano nga ug unsay akong makita nga kuwang pa sa parokya or sa assignment nga akong na-assignan, ako dayong kumplituhon. Nya sa una libog kog unsaon solicitation kay mao may naandan, solicitation letters. Solicit sad mi dito San Vicente una. Sus ni COVID man, wa pa mi kakobra sa solicitation. Gisugdan nagguba ang among simbahan. Nakagasto natin itong kontraktor og hapit 3 million. Yawa pa gid mi bisan og 200,000 ba to? 500,000 ba to among nadawat. Usa ka donor nga mihatag. The rest wa gyud. Nakaingon jud ko, Lord, scaffolding forever man siguro ning sulod namo simbahan. Pero sa dihang ni surrender ko sa Ginoo, ang gisultis Ginoo nga sige lang yung misa. Hangtod na sa sige na kong misa, i-online man, naaman day daghang mo follow na ako sa online. Hangtod nga na-suggest sa akong ubang mga kauban, among finance council, PPC nga, unsa ka padir og di na lang ta maglaom atong solicitation kay kanusa pa sa kato nato makuha. Og anhin na lang ta mag-solicit sa online. Og misugod mi June 2020 and lo and behold pagka December nahuman na namo ang among mga project na atop kurente, rewiring unya unsa patong uban niya renovation. Og hangtod karon mao na nay akong style ang pagbaligyag slot. Mo na kaning akong birthday is a slot-filled birthday. Lingay mong tupad, ang napilagyod ka slot imong napalit. Na birthday na biyarong father, birthday na giro niya, nakapalit kag slot. Ay, klaro. Salamat sa nagmanyanita. Ningon man ta kung ay mo pagmanyanita, yung mga masinupakon man gyud kay mo. Ang akong plano, why manyanita, simple lang, pero nangabot man gyud mo dito, naaman day mas nindot nga kalipay. So, salamat sa niyang manyanita. Hinaot unta, dugay pa mo mga matay. Pariharasad na sa atong plano nga musod tag langit. Musod og langit lang. Kinsa man ninyo dinhi ang nagplano nga musod adtos impierno, tas kamon. Kita bang mga magtotoo? Pulos gyud langit bisan gani gamayng bata imong papilion ing kaon sa may imo dong dai impierno langit mo na gina heaven. Ana. Di gina sila gusto og impierno kay kibaw sila impierno kasakit na. Nga nasa tay mga pamaagi pag adtos langit. Anhi dinhi mag-conflict sa kalibutan ang plano sa Ginoo, ang pamaagi sa Ginoo sa pagkabot sa mga nindot nga plano. Ang kasagaran gyud natong mga tao, ang ato gyung paagi sa pagkabot sa atong mga plano, pagpalampos niini. Anha gyud nato ibase sa unsay sayon o
dali nga paagi. Kung tagaan lang kita og choice, unsa may sayon, mamaligya o mangawat? Sayon. Sayon kay pangawat. Sunan ka ng usalang ka project sa DPWH, billion dayon. Unyag mamaligya kag materyales sa ibaligya nimo ngadto sa DPWH ang mga materyales, pila ra kay imong ginansyahon. Pero pangawat sa flood control, di ba, kapalit din kag jets. Di ba? Sayon kayong pangawat. Lisod kayo ang pagtrabaho kanang mamaligya ka. Kita man Ginoon, pero unsa may pamaagis Ginoo, pangitaa gito unsa toy lisod. Kaya ang tinuod nga kalampusan kana yung bunga sa imong kalisdanan. Why nindot nga kalampusan basta wa ka magkalisod sa pagkabot ana. Matod ba nila ang kwartas hangin, mawara sa hangin. Pero kanang imog yung gipatuag singot, lisod kay na wag tangon. Mausad na ang kalipay. Ang kalipay nga nakuha sa dinali-dali og sayon nga paagi, dali sa kay mawa. Sama ana mga batanon, mag premarital sex inig kauyab kay mao maginay labing lami og dali og sayon, premarital sex. Alipay kay sila. Labing-labing, beach-beach, dog-dog, tukhang-tukhang. Inig kamabdos, biyaan dayon. Sus, hilang, apil pang ginikanan og hilak. Mubo, rakay sila kalipay. Katurag yung pila kabuan, pila kaadlaw. Pero pag abot ng gasuka-suka na throughout their lives, daghan pang maamong usahay ang pari, maamong pa kay anhiman sad mangayo para gatas, para diaper, kay gibiyaan lagi sa nakapamabdos nako unsa may labot nako nimong wa man ko katilaw sad anang imong gimabdos diha. Anong iapil man ko nimo hasta pas pag-eskwela, hastas uniform. Pero sige lang. Sa ako rong mga 21 ka tuig sa pagkapari, malingaw gyud ko kay pagkadaghanas estudyante nga akong gisuportahan, apil na sa pagprenatal sa uban, ari pa man mangayo. Na dito San Vicente, na ako yung mga suki dito. Uno man ko katuig, naagi dito nakaduhaan gyud. Nagpa-prenatal pag abot nako, hangtod na tao ang bata, nagkugos-kugos nagbata, gatas na sa ipangayoon Uy, pagkadangtag mga duha ka tuig, namabdos man. Sabi ko, nanong namabdos man ka? Niuli man akong kapuyo pader. Niuli ko tinukhangay sa sila dito. Ako na say gasto. May tatog arang-arang og naong kay maakilak ko. Ako di man sagid madaning naong nga. Joke lang. Unsa may pamaagis Ginoo kana gyung lisod. Mao na kun musud tag langit matud pa niya pasana imong cross. Og ang the best gyud nga kalisdanan nga sureball ka nga maadtog langit kana gyung martyrdom. Mao na ang mga martyrs sikat gyud sila. Sa tanan natong giprocess nga canonized saints kani sila mo'y murag dali gyud i-process. Bishop Chupilo Kamomot, wala pa yun ma-process o pa yun, no? Kana mga holy life, dugay kayo na tanan. Pero martyrdom, mapruibahan lang na nga na martyr ka, samang Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, di ba? Ang atong unang duha ka santos, mga martyrs. Gilingay mong tupad, na nagpuha man yun ka, unsa man ka na ganing, gusto ka ma-martyr? Kanang nagpuwa ba na gusto kang mamartir ka? Puwa-puwa man gadiya. Ngano kaning red mao man ni isulob sa atong liturgical color kung martir ang atong i-celebrate. Tungod kay nag-ula sila sa ilang dugo.
Nya na may daghan atong maingon nga kanang red father symbol of love man na siya. Yes. Kay ang highest love matud pa ni Kristo, the greatest love you can offer is lay down your life for your beloved. Pagpakamatay. Sama sa daning kwarta, unsaon pagpadaghan ang kwarta. Sa pamaagi nato, tigom yun. Munang naidaghan kay diha mga financial advisors, unsaon pagtigom, unsaon pag-invest, unya na na time frame by 2 years, ingon ani na imong income, by 5 years, by 10 years, unya by 15 years, you will be a billionaire already. Ano man na? Sakto ba? Nilingay imong tupad, na unsay imong pamaagi pagdato, unsaon imong pagpadaghan imong kwarta. Ako nangandoy sa kumudaghan atong kwarta. Way usa natong wa mangandoy nga mudaghan bisan si Kristo. Iya ganing example ingon sa tagaan og tag sa katalent, kinahanglan imong inegosyo, at least naaman lay income, bisag interest lang. Gusto ang Ginoo nga mudaghan ta. Kato ganing kahoy, iyang gipangitaag bunga, wa gyud bunga, iyang ipaputol sa wa man ni bunga. Gusto gyud ang Ginoo nga mudaghan. Pero unsa may pamaagi nato? Tigom, pagtinihik, disiplina, nyag na manghuam nimo, tubui. Haron gyud nga ang imong kwarta kanunay gyud nga mo income. Mao na yato. Nya ayaw gyud pag-spend nga wa kay income. Loss ang tawag ana. Kamo mga accountants kay bawo mo ana, mga commerce people kay bawo mo ana nga di gyud pwede nga ang imong financial operations pirmi lang loss. Mawagtang gyud ka ana. Kinahanglan gyud income gain. Mo na kitang to profit-oriented mentality. Dahil tag-ingon, ngigagod, mumanyanita ko, ilantan palang ko, alkansi ko. Sakit ra ba niya akong tuhod, pero dito, nagmanyanita na ko, galisod nagsakasagdanan ako kani. Sunod ani, bilarana naman eh. Pero ni hago yun, dato. Nga naman, basin og natakdan sila sa pamaagi ni Jesus. Ug sa may gitan-aw ni Jesus nga makapadaghan sa atong kwarta, kinahanglan ihatag nimo ang tanan ngadto sa mga kabos, ngadto sa simbahan. Mo na kining biyuda nga ning offer, gidayeg ni Jesus, insa ang kinadak-an rog nahatag kanang biyuda, pero duha ra kadako iyang gihog. Ikumparar ato mga dato nga nidhug og dagkong kwarta, ingos Kristo kadtong ilagong gihatag ang sobra raman to sa ilang gikinahanglan, ang 10%, ang 90% tuwa pa Manila. Pero ang biyuda 100% ang iyang gihatag. Ikaw na be, lain na sang lingi sa imong tupad, ingna og mopalit ka rog slot, hutdon gid nimo gasto imong kwarta, ingna kano. Hutdag gyud kuno kanabang og unsa gyud kwarta nimo karon, ihurot og palit og slot. Kaya dili. Awa na lingo dai di sa madapa diri mga matay tas gutom ana. Nganuman ang biyuda namatay tos gutom. Wa sa takibaw. Dunay interpretasyon ato aktual sa kinabuhi sa propeta ni sa Ginoo si Prophet Elijah. Niabot siya didto sa usa ka biyuda sa Saripta matud pas Biblia, og nangayo siya og pan. Ingon deng biyuda, kining harina kay gahuaw mo to sila, kining akong katapusang harina og lana, mao na lang ni ang nahibilin nako og sa akong anak aron makakaon mi karong adlaw. Human na mog kaon, maghuwat na lang mi sa among kamatayon kay wa na koy lana og harina ug wa na sa koy ikapalit. Ingon des Elias, himuoy lang kog torta or pan kay mukaon ko siya.
wa na lagi ko'y iksa, himo ilang ko. Og ang byuda naghimo. Pag humanyag himo, sud sa katuig man tingali to, hangtod nga niabot ang dakong uwan, wa gyud mahurot ang harina og lana sa byuda. Ihuog ninyo tanan rong kwarta ninyo, ipalit ninyo og slot. Di gyud mo mahutdag kwarta, mga matay na lang mo, di gyud mo mahutdag kwarta. Di jud ka kapangutkot sa imong nga mag-iog ka, kalisod. Na, pangita mo manggihatagon nga mga tao, kana jud manggihatagon ba nga kanabang dili yun magpanaganag hatag, way pag huna-huna o naabay mo balik nga naglisod sa pangwarta. Na di ay, sige, suway, pangita. Kinsa may naglisod, ang mga daw, usahay daghan kay na sila kwarta pero galisod. Muna'y gitawag og hayahay pero apiki. Dato pero kabus. Pero naidaghang kabus pero haruhay. Naidaghang naghilak pero malipayon. Ana. Ambot nakasabot ba buana? Tagaan talamog sampol. Di magihinaong kaya ni siya accurate, pero mo ni akong na-experience sa akong 62 years. Pagsugod na ko og panghatag, katong 1984 nga nagtukod kog organisasyon, gitawag na mo Kahugan Youth Organization, KYO, dito sa among sitio Kahugan sa Pangdako, Cebu City. Second year college ko ato. Nagtukod mi og youth organization. Among contribution 1 peso a month. Moto'y among mapundong kwarta. Ako, maningkamot yun ko nga makatampo ko labing minus 20 pesos a month. Unya ako pag mangitag kwarta kung doon na may mga activities. In short, diri ni lagi datog nako. Pero parehar god migot, mangargami dito, mamutos, manggungang mangga. Mas minus pa kog income kay nag-eskwela man ko. Sila dito, sige magtrabaho kada adlaw. Kay mga out of school man ang akong kasagaran kauban, mga igagaw. Pero ako, ngita gyud kog kwarta para sa organisasyon. Gikan ato hangtod karon maor gyapon ay akong role. Unsa man mo di mo to? Wa na gitoy hunong-hunong. Mao na ginay akong role hangtod karon. Pero ang kalainan mao kini. Niadtong nag-eskwela pa ko, piso-piso ra ang akong mahatag. Pag-graduate na kog college, trabaho kog bangko, 100 na akong mahatag. Pagkapari nako, wap ako'y parokya, 1,000 na akong mahatag. Pagkadiha na ko'y parokya, milyon na akong nahatag. Ang mura mamuguha mo to. Pero wag yapong ko'y kwarta. Wag ko'y kwarta karon. Aw na aman, pero para hatag ra gyapon. Wag ko nag-keep ba nga main ko mag-savings ko para sa akong future. Wag yun. Totally yun, 100%. Wa gyud ko'y giangkon nga naa ko'y ako, wa ko magtukod og balay, pero daghan gyud kog balay nga natukod, na ay nindot na say bate. Pero balay. Ana, wa ko mupaanak, wa na lang ko ana, lami ra bang tanan. Pero daghan kay kog nasuportahan nga mga bata hangtod nang graduate og college. Karon sobra na mga 600 ka mga estudyante akong natabangan na ni graduate og college. Wa na gud na hinomdom nako ang uban. Na ay mga napo 15 ba na kabuok nga nahinomdom, pero out of 600 kanang sila nahinomdom. Ang uban mga wa lang daw aso. Kung mag-graduate, so wa na. Pero kanang wa pa ka-graduate, kada semana makadawat kog letter, makadawat kog text, bayranan diri, project diri, bayranan diri, project diri, bayran. Ana, sige lang sang hatag, allowance, ana, humang graduate, wa na mahinomdom ay. Di na magani hapit mo tagad. Diha magani koy usa ka scholar nga na abroad na o niya perti ng nindutag sakyanan. Sus naglakaw kusdan, nag-uwan-uwan man to ni agi bitaw na piksan ko.
Nako, tuwan ang akong scholar ay. Wa man siya kabantay ang ako to. Piksan ko slapa, tubig. Pero sige lang, okay ra na. Na ako'y mga scholar, appeal day choir, appeal day Legion of Mary, ini-graduate, to ana gapuyo-puyo na. Dinagyon mo konsulta na ko kadir sakto niya mong gibuhat, pero kadtong wap amo graduate, ay sus active kayo, ambot kaning ato mga asherit din na mga scholar sa nakong uban niya. Mga choir, asherit, ay guman anab tinukhangay na sa nawa, na yung mga kasal. Sagdi lang. Ang importante, unsa man, sundo nato ang pamaagis Ginoo. Ug unsa may pamaagis Ginoo, ihatag gid ang tanan para sa kaayuhan sa tanan, dili para sa imong kaugalingon. Nagpasalamat ko na hangtod karon pari pa ko. Pasalamat ko nga nian ako kuyog ninyo. Naot unta magdungan taghatag sa tanan para sa Ginoo, para sa parokya, para sa atong nasod. Ug magampo ta ng ato sa mga leaders, dili unta muagi sa yawanon nga pamaagi aron sila malipay ug mahimong successful nga mga leaders, muagi unta sila sa Dios nung paagi, diin ang paghalagad, ang pagantos para sa kaayuhan sa tanan mao buhaton.